Hi guys! Nagtuyok-tuyok mi today. Nami sa Gingoog, pahinga mi Gingoog, Claveria to Gingoog Road. Nami sa near sa Europe cuisine. And this time, kanya mo ganyan stop over mi sa Sanvills. Alright, nice place. Oh yeah. Grabe nga samok-samok ni Minmin. Apel siya nag-travel, lingas kayo. And Arya. Apel manggid ko kay walang betig bantay sa ako karon. Gani. So this side is mo ilang cafe and ay para sa stay nila stay. And another one. Nindot king lugar. Alright. And kanina namin na ano po nalabyan po na muraga landmark sa Miss Or and dito sa Miss Or Gingoog. This side is the Europe cuisine. Nindot ya pun dia pero crowded kay karon. Come here. Ha? Kami ero. Nakadungog ko good na gino. Ne. Ay oo, dire. And si Mami. Hi, May. Yeah. Oh, pwede mo dia. Alright. Minmin, apil. Climb, go! And tambay sa kulit sakyanan kasi Minmin. Galampingas mo sa kinsay duulan. Kita ka ni. Sa kinsay ang duulan day. Kang kasi close friends. Psst, come here. Psst. No. Minmin. Ay, chuy ka diri oh. Diyan ka tambay, min. Nasa sila pang bonfire. Right, and the chair and a vintage bike. So, first time na ko din mag tuyok-tuyok. Wilingaw. Kau pa na ko si Baby Amber. Say hi. You're happy? Happy ka? Yes. Happy ka siya naka-anime din eh. So, okay ra ka din kay social distancing kayo kay lagyo mo ng mga ang mga tao kay no na bukid. Nindot ka din eh. Tanawan niyo kay. Right. Oh, nice kayo. Me. Alright, this time snacks at me. Unsa ni? That's mine. Di yun ito, sorry. Kanina ako day. It's pait pa. Nindot ka din yun. Sanvills. Yeah. Mas nice din eh. Yes, promise. Dili sa crowded. Nice silang parking space. Luag ang area. Kuhan ka siya. Social distancing kay ka. Tapos, kuhan. Mas bugno siya. Mas fresh siya. No? Oh, and hip kayo. Oh. Hip hop. Nice kayo. Ano nagkuyog-kuyog ka? Uy! Ano nagkuyog-kuyog ka? Ha? Ha? Asin? Tayo sa sugar ba? Choco. Salami. Oh, yummy. Dili lang kita. Mang cats, fish, din si Mama Grace. Sanvills Cafe. Oh, di ba? Alright. Nasayop si Minmin og laag dito nga place. Pag-abot niya dito, naa dito yung pitbull day. Kusugay pagod, grabe dagan-dagan. Nakasulod. Nakasulod na. Wala nagayang day. Kusugay yung pagod. Alright, so going home na mi, tuyok mi sa Gingoog City. Ano ba cards? Ambot lang. Yan. Yee, haya, nak. Hi. Yan, so namin sa Sanvills guys, basta makadrop by mo din eh. Nice ka din eh. Wait, no. Salamat!